Siargao. Good morning sa mga looking viewers nato din ha. Daghang salamat kaninyo. Maayong buntag. Magandang umaga po. Good morning usab sa ato nga mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Thank you sa atong mga viewers. Ilabi na sa atong nag-react karon. Raymark Torrejas, Ana Grace Barbara, Amliw Narikaliv. Daghang salamat sa atong mga viewers. Maayong buntag. Thank you po. Thank you sa pagsubaybay. Dinhi na sa atong live stream. Ilabi na sa atong programa Siargao TV News. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Og sa tanang maabot ning atong live stream, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Thank you sa atong mga viewers. Please like, share, follow sa atong Facebook page mga ka-Siargao para mahibalo kamo sa mga latest updates. Ilabi na dinhi sa isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners diha. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa inyong effort, sa inyong paghatag oras, paghatag time para makaserbisyo sa atong katawhang Pilipino. Salamat po. Happy viewing. Happy birthday sa tanang nag-birthday karon, June 9. Mga ka-Siargao, salamat. Happy birthday. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon mga ka-Siargao ang atong mga headlines sa mga balita. Kapulisan sa Santa Monica may pahigayon sa Police Information and Continuing Education. Samtang LTO magpahigayon sa pagpangrehistro o pagrenew sa lisensya o sakyanan dito na sa Socorro. Samtang bagong memorandum order alang na sa mandatory rapid antibody test sa mga miuli o mga returning Surigao North gipagawa sa probinsya Surigao del Norte. Samtang Surigao del Norte Provincial Sports Complex opisyal na nga giablihan. Samtang special trip gihimo alang na sa mga LSI nga natanggong sa atong probinsya. Department of Agriculture Caraga ipangandaman ang 11th National Rice Technology Forum. Samtang DepEd nagpahimangno sa peke nga mga impormasyon nga mikanat karon ilabi na sa social media platform. Samtang DOJ kun Department of Justice gisuguna ang investigasyon sa nagkanat karon nga mga dummy accounts sa Facebook. Samtang mga pulis nga natakdan sa COVID-19 padayon nga nadungagan. Mao kana mga ka-Siargao ang atong headlines karong buntaga. Ato ng pagasayron taod-taod mga ka-Siargao. Kaya ang kausan nato dinhi maghatag kaninyo ng mga latest information, latest update may tungod na sa mga panghitabo dinhi na sa atong probinsya, isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga o sa tibuok Pilipinas. Thank you mga ka-Siargao, labi na sa mga nag-react karon. Thank you Vincent Clear Moreno, Harjeline Trogelio, daghang salamat. Maraming salamat po sa inyo.
Dili na ta maglangan mga kasyargaw atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Mindanao mga kasyargaw makasinati sa panalagsang pagdag-o ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak og katag-katag nga mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog tungod na sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasagpan ngadto na sa variable nga direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Nisubang ang haring adlaw mga kasyargaw ganinang alas 5:23 sa kadlawon og mosalop kini unyang hapon alas 5:59. Alas 6 na kini mga kasyargaw. Dini na sa atong isla alas 5 pa lamang naa na nag-wave na kanato ang haring adlaw mga kasyargaw. Kaya ang sa isla man nag-atubang man kita sa east. So adunay pagsubang gayud sa atong adlaw sa haring adlaw. Alas 5 pa hayag na. Thank you mga kasyargaw. Labi na sa mga nag-react karon, daghang salamat, maayong buntag, good morning kaninyong tanan. Karon ang unang katikaran sa atong mga balita. Kapulisan sa Santa Monica mipahigayon sa Police Information and Continuing Education. Gihimo kagahapong adlaw mga kasyargaw alas 8 sa buntag sa Santa Monica Municipal Police Station ang Police Information and Continuing Education kon PICE ilalom sa Patrol Plan 2030 og revised PNP MC Comprehensive Health and Physical Program niini sa pagpangulo ni Police Lieutenant Juan Belarmino, ang officer in charge sa maong istasyon. Gisgutan dinhi ang mga pamaagi o plano sa atong kapulisan, ilabi na sa pagpabilin sa kahapsay sa usa ka lugar o magpabilin ang himsog nga panglawas sa mga kapulisan. Gihimo kini dito na sa roof deck sa maong istasyon sa atong mga kapulisan. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang gihimo nila na meeting o ang PICE. Mao ka na mga kasyargaw ang latest update nato sa atong munisipalidad dito na sa Santa Monica, ilabi na sa atong mga kapulisan. Samtang sa laing bahin, LTO kun Land Transportation Office magpahigayon sa pagpangrehistro o pag-renew sa lisensya sa sakyanan dito na sa Socorro. Magpahigayon ang Land Transportation Office DAPA og pagpangrehistro sa tanang sakyanan, motorsiklo nga na-expire na ang rehistro o pagpa-renew sa mga student permit o driver's license. Sumala pa nga pagahimuon kini mga kasyargaw karong June 19 hangtod na sa 2020 dito na sa Municipal Gymnasium sa Socorro, sakop ning probinsya Surigao del Norte. Kini nga impormasyon gikan mismo sa kapulisan sa pagpangulo ni Police Captain Alex Celis, ang Chief of Police sa Socorro Municipal Police Station. Adunay pagpangrehistro nga mahitabo karong umaabot Hunyo 19 ngadto na sa 20 mga kasyarga para na sa mga na-expire na
na mga sakyanan o mga pagpa-renew sa mga license o lisensya. Ay hibalo naman kita nga naigo kita sa ECQ sa tanang naigo sa mga na-expire na mga lisensya o mga rehistro sa sakyanan. Gitugutan kini sa DOTR o sa LTO nga dunay 60 days grace period para sa pagparehistro. Maong gidani ang tanan, ilabi na sa adunay mga sakyanan nga magparehistro kamo aron dili kamo masilutan kung ugaling madakpan kamo mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Memorandum o bagong memorandum order alang na sa mandatory rapid antibody test nga muuli o miuli o returning mga Surigao noon gipagawa sa probinsya Surigao del Norte. Gipagawas karon ni Governor Francisco Lalo Matugas, ang gobernador sa probinsya Surigao del Norte, ang bagong Memorandum Order number 20-157 o 157 series of 2020 alang na sa pagsiguro sa prevention o control sa pagkanat sa COVID-19 sa atong probinsya. Kini nga Memorandum Order nag-require sa mandatory rapid antibody test sa tanang returning Surigaonons human sa ilang 14-day quarantine gikan na sa pag-abot niini sa atong probinsya. Natanaw man gud karon nga mga kasyargaw sa atong probinsya nga ang ubang ROF mga returning overseas Filipinos og LSI kung locally stranded individuals nga negatibo sa gigikanan niini nga mga lugar apan pag-abot sa mga destinasyon niini o mga probinsyang kung diin sila muuli positibo ang resulta nila sa rapid antibody test maong gipangandaman na karon sa probinsya Surigao del Norte ang maong mga lakang ang nipagawas karon ng memorandum order ang panggamhanan sa Surigao del Norte. Kaya itong nasairan mga kasyargaw sa gikan ang LSI dito na sa Manila, ang resulta dito negatibo. Apan sa mga locally mga rapid antibody test, dunay mga nagpositibo kini. Sabi na sa pinakabag-o nga nagpositibo din nila sa rehiyon sa Caraga, mga LSI kini sila gikan na sa gawas sa probinsya Agusan del Norte. Apan sa pagtest kanila sa local na mga rapid antibody test mi positibo kini. Maong karon ang Surigao del Norte adunay gipahigayon gipakanaog nga mga memorandum order para na sa pag-prevent niini. Mala pa nga prevention is better than cure. Sa atong padayon nga kausa mga kasyargaw din hina sa atong programa Siargao TV News atong ipakita kaninyo ang mga pahinumdum sa Department of Health may tungod na sa pagigbatok sa COVID-19 ug angay natong pagahimuon ilabi na kun mogawas kita sa atong mga panimalay. Atong pagatan-ahon karon mga kasyargaw ang pahinumdum sa Department of Health. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban.
kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka, pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tao nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod og mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa. Mao kato mga kasyargaw ang pahinumdom sa Department of Health alang na kanatong mga katawhang Pilipino, ilabi na sa pakigbatok o sa angay natong himuon, ilabi na sa COVID-19 mga kasyargaw. Karon ang dugang nato nga mga balita mga kasyargaw. Surigao del Norte Provincial Sports Complex opisyal na nga giablihan. Opisyal na nga giablihan netong Domingo mga kasyargaw ang Surigao del Norte Provincial Sports Complex alang na sa mga Surigao-non nga gustong mag-jogging, walking, zumba o guban pang aktibidad nga mahimo sulod sa maong pasilidad. Gi-encourage ang publiko nga i-maintain gihapon ang physical distancing, wearing of face mask, proper hand washing o pag-obserbar sa IATF protocols kon interagency task force protocols o ang mga nagikatala sa Executive Order number 20-018-A alang na sa maong mga lakang. Hugot usab nga ipatuman ang istrikto nga steps o guidelines sa paggamit sa maong provincial sports complex na ay pag-fill upan nga form ang mga gustong mogamit sa sports complex aron ma-monitor kung kinsa ang mga musulod sa maong pasilidad. Pwede ninyong makuha ang form dito na sa page sa provincial government. Ilabi na dito na sa Hills 911. Pwede ninyong ma-download. Pwede ninyong picturean aron mapakita, ma-print. Dahil tungod kay naay mga designated drop box dito na sa provincial sports complex. Dito ninyo itagak ang mga form kini nga pamaagi aron na pag-monitor sa mga musulod dinha na sa provincial sports complex. Please like, share, follow sa page mga kasyargaw ug dinhi na sa atong live stream karon aron daghan ang makahibalo sa mga importanteng balita dinhi na sa atong isla, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte sa tibuok Pilipinas mga kasyargaw. Thank you sa atong mga ni-react, atong mga viewers. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Special trip gihimo alang na sa mga LSI nga natanggong sa atong probinsya. Usa
ka special trip ang gihimo kagahapong adlaw mga kasyargaw alang na sa mga LSI kon locally stranded individual alang na sa pagpauli sa 156 ka mga pasahero paingon na sa Luzon. Nasayran nga alas 6 sa buntag na hitabo ang maong special trip aron makauli na ang mga natanggong nga mga LSI sa nagadaiyang lugar niini. Nahitabo ang maong pagpauli pinaagi na sa effort sa Maritime Police, Philippine Coast Guard, Joint Task Force sa Claver, Nathan Ferry, JGC Cromite, Calidos, MSI, SPSI, Hydromac, Sifra, Rema Tiptap ug ang panggobyerno sa atong probinsya pinaagi na sa provincial checkpoint dito na sa barangay Hayangabon, Claver. Atong nakita mga kasyargaw sa atong screen ang pagpauli sa mga LSI ato na sa nagadaiyang destinasyon ni ini kung diin man sila nahimutang mao kana ang mga latest updates nato mga kasyarga. Samtang sa laing bahin sa ato nga mga balita. DepEd nagpahimangno sa peke nga impormasyon nga mikanat karon labi na sa social media mga kasyarga. Gikumpirma karon sa Department of Education maang nga fake o peke ang mga picture nga mikanat karon may tungod na sa pag-announce o pag-anunsyo nga adunay ipatuman karon nga grade 13. Sumala pa nga wala gayod mi anunsyo ang DepEd sa dugang nga tuig o year level sa K-12 Basic Education System. Atong nasayran nga ang Enhanced Basic Education Program ilalom sa Republic Act 10533 nagsaysay lamang sa 1-year kindergarten education, 6 years sa elementary education o 6 years sa secondary education hangtod karong mga adlaw mga kasyargaw. Mihangyo karon ang DepEd nga i-report ang misleading o suspicious nga mga information alang na sa basic education labi na sa pag-email kanila sa action@deped.gov.ph. Magbinantayon sa impormasyon kini ang pahinumdom karon sa DepEd og bisitahara ang opisyal nga website sa maong ahensya www.deped.gov.ph og sa twitter.com/DepEdPH og instagram.com/DepEdPhilippines lamang mga kasyargaw og sa Facebook page ni ini DepEd Philippines. Mao kana ang pag-anunsyo karon sa DepEd kay adunay mga nikanat karon na mga impormasyon nga adunay mga ing-ani na mga lakang apan nagiklaro o gikumpirma sa DepEd nga peke ang maong mga migawas nga mga impormasyon. Ingat kita mga kasyargaw. Tungod kay daghan ang nagkanat karon na mga dili maayo nga mga impormasyon mahitungod na sa mga ahensya sa gobyerno, individual ug uban pa. Thank you sa atong mga viewers. Salamat po. Good morning. Sa tanang nag-birthday, happy birthday. Maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Department of Agriculture, Caraga, gipangandaman ang 11th National Rice Technology Forum. Gipangandaman na sa Department of Agriculture Caraga ang 11th National Rice Technology Forum uban sa pakighiusa sa Rice Productivity Advocacy Incorporated og LGU Butuan. Kini nga programa alang na sa padayon nga pag-intensify
sa kampanya alang na sa pag-adapt sa hybrid rice technology sa mga lokal nga farmers. Kini usab mapakita og makumbinsi ang mga farmers sa best farming technologies pinaagi na sa collective effort sa national government, LGUs, farmers o pribadong sektor. Nasayran nga pagahimuon ang technology demonstration sa tulo ka barangay sa syudad sa Butuan, mao ang Barangay Lemon, Basag og Ampayon nga naay total area nga 100 hectares gibanang 40 ka farmers ang moapil alang na sa demo farm uban sa collaboration sa SL Agritech Corporation, Seedworks, Bioseed, Ramgo, Bayer, Pioneer, Syngenta, Advanta, Longping ug Philscat uban sa Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute. Nindot kini nga programa mga kasyargaw kay tudluan ang atong mga mag-uuma, atong mga farmers para na sa mga hybrid na mga bugas nato na kinahanglan pa ng traditional na pagtanom mga kasyargaw. Kana man ang atong usa sa mga kinahanglan na makasustener kita sa food security sa atong probinsya, sa atong rehiyon ug dinhi na sa isla sa Siargao. Samtang sa padayon nato nga kausa dinhi na sa Siargao TV News mga kasyargao, atong ipakita kaninyo ang pahinumdom sa Department of Health mahitungod na sa mga fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw, ang pahinumdum sa Department of Health, UNICEF ug USAID may tungod na sa pakigbatok sa fake news. Samtang bago lamang ni sulod na information kanato mga kasyargaw nga ang Department of Education dili na magpahigayon og face-to-face na eskwela sa mga bata base na kini sa kamanduan usab sa atong presidente ug sumala pa nga mo comply ang DepEd kun Department of Education sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte alang na sa pagbawal sa face-to-face classes. Ingon nga pagahimuon lamang kini kung aduna nay bakuna mga kasyargaw. Apan gisiguro sa DepEd mga kasyargaw nga preparar na sa DepEd ang mga angay na lakang karon para na makatudlo gihapon ang mga maestra, makapahigayon gihapon og mga alternatibo na mga learning strategies mga kasyargaw. Ilabi na sa Basic Education Learning Continuity Plan sa Department of Education. Samtang sa pagkakaroon padayon gihapon mga kasyargaw ang remote enrollment sa Department of Education mahitungod na sa atong pagpa-enroll sa mga kabatan-unan. Himo kini sa tibuok Pilipinas mga kasyargaw. Inigikan pa ni atong June 1. Aduna nay mga gipahigayon karon ang DepEd na mga groundwork alang na sa mga blended learning. Nakig-tie up na sila sa mga pribado, pampubliko na mga ahensya, mga opisina para na sa pag-disseminate mga kasyargaw sa mga information unsaon
ang learning capacity o ang learning sa mga bata. Pinaagi na sa internet, online, radio-based instruction o guban pang pamaagi mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest na impormasyon nga nakuha mga kasyargaw. Wala pa'y pagahimuon nga face-to-face classes ang DepEd. Hangtod wala pa'y bakuna. Misunod sila o mi-comply lamang sila sa direktiba sa atong presidente Rodrigo Duterte. Samtang sa atong latest updates mga kasyargaw sa atong mga kumpirmado nga COVID-19 o kumpirmadong adunay COVID-19 o natakdan sa COVID-19. Sa atong screen mga kasyargaw, atong nakita ang latest updates, sa mga confirmed cases. Sa Pilipinas, adunay o naanay 22,474 nga bag-o o ang atong kinatibuk ang kumpirmadong natakdan sa COVID-19. Ang naka-recover mga kasyargaw 4,637 na ug ang mga namatay niabot na sa 1,011. Samtang sa tibuok kalibutan mga kasyargaw miabot na sa 6.8 milyon. Kapin 6.8 milyon ang natakdan o kumpirmadong adunay confirmed positive sa COVID-19 ug ang kinatibuk ang namatay na nasa kapin 397,000 mga kasyargaw. Mao kana ang latest update nato tungod na sa COVID-19 mga kasyargaw. Samtang sa atong horoscope karong adlaw mga kasyargaw. Aduna tay adlaw-adlaw nga horoscope alang na kaninyo. Ang horoscope nato mga kasyargaw, giya lamang kini alang na sa atong success. Sa Aries, ma-enjoy mo karon ang effect sa practice sa orasyon meditation. Dunay success sa spoken word. Lucky number 51, 28, 41, 19 og ang lucky color melon pink. Samtang sa Taurus, ayaw ka discourage sa mga delay. Mag-research aron ma-improve ang imong performance sa imong trabaho. Lucky number 26, 41, 29, 54. Lucky color pistachio green. Sa Gemini, ang imong silingan muhatag og invitation aron mudaghan ang social connection. Dunay expression gahom sa imong third eye. Lucky number 25, 14, 51, 32. Lucky color sapphire blue. Sa Cancer, mudaghan karon ang imong home-based nga trabaho nga gamit ang internet. Dunay foreign investor nga magpartner sa imo sa call center nga negosyo sa balay lang. Lucky number 53, 37, 21, 33. Lucky color tangerine. Sa Leo, duna kay salary increase. Ang imong relative abroad muhatag og work opportunity. Lucky number 21, 39, 31, 28. Lucky color toffee brown. Sa Virgo, malipay ka kay ang mga bata gusto ma-friend ka. Kinahanglan disiplina lamang sa budget. Lucky number 11, 34, 51, 52. Ang lucky color peaches and cream. Sa Libra, mag-present ka sa best sa imong kaugalingon kay dunay bag-ong opportunity nga magdaghan sa imong bahandi. Lucky number 32, 45, 56, 22. Lucky color apple red.
Sa Scorpio, best day karon para sa mga agreements. Cooperative ang mga kaubanan sa trabaho. Lucky number 54, 19, 21, 35. Lucky color charity lace pink. Sa Sagittarius, ang imong best maghimo og romantic introduction. Kani siya ang maong o imong lifetime partner. Lucky number 19, 41, 52, 27. Lucky color midnight lace blue. Sa Capricorn, ayaw pagtuo sa tao nga maayo mag-sales talk sa networking nga negosyo. Ang imong joke, magpalingaw sa pamilya. Lucky number 54, 17, 33, 29. Ug ang lucky color emerald green. Sa Aquarius, kinahanglan ang imong desisyon ang masunod. Ang practice sa orasyon meditation, magpakusog sa gahom sa mental powers nimo. Lucky number 31, 51, 27, 39. Og ang lucky color citrine yellow. Sa Pisces, mag soul search ka karon. Kani ang imong gusto sa kinabuhi. Unsay sacrifice aron makuha nimo kini? Nahibaluan mo ba unsay source sa imong kalipay? Kinahanglan flexible ka. Lucky number 55, 19, 42, 35. Og ang lucky color is strawberry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga alang na kaninyo. Giya lamang para na makabot nato ang atong success kay kita man ang muhimo sa maong mga butangan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, Department of Justice gisuguna ang investigasyon sa nagkanat karon nga mga dummy accounts sa Facebook. Pagpanghadlok sa usa ka individual, kini ang mga madawat karon sa mga estudyante o nadawat sa mga estudyante, kritiko o pipila ka individual human nga manggawas ang mga dummy account sa social media platform nga Facebook. Kalabot kini sa mga report sa pipila ka netizens nga naay fake account sa Facebook karon ang gigamit ang ilang mga pangalan aron makapanghulga sa laing tao. Tungod niini, gisugo na sa Department of Justice ang investigasyon sa maong mga insidente tungod sa kalit lang nga pagtunga sa mga fake account sa social media. Dugang pa nga imbestigaran na sa Facebook ang maong mga panghitabo og misaad nga dali nga tangtangon ang mga mahibaw-an nila na mga fake accounts. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw sa atong kahibalan mga kasyargaw. Tinuod gayud ni mga kasyargaw kay daghan ang akong kaila nga gigamit ang ilang pangalan. Adunay mga nihimo og fake accounts mga kasyargaw. Adunay mga post karon sa akong mga kaila nga ang ilang pangalan gikopya o gihimuan ng account sa social media. Magbantay kita mga kasyargaw. Mususi kita sa mga impormasyon usab og kumpirmahon kung ang maong mga accounts tinuod ba walay laing intensyon nga makadaot ka nato mga kasyargaw. Magbinantayon ra kita mga kasyargaw, magmabinantayon kay daghan na gayud ang mga ing-ani na mga butang. Samtang sa atong gamay nga history o trivia alang na kaninyo mga kasyarga.
Hibalo ba mo mga kasyargaw na niadtong June 9, 1930 si Paavon Nurmi midagan sa world record o natala ang world record nga 6 miles na dagan niya sulod lamang sa 29 minutes 36 seconds 0.4 milliseconds. Samtang ni atong 1946 June 9 si Bumibol Adulyadev o Adulyadev nahimong King of Thailand human nga namatay ang igsuon niini nga si King Ananda Mahidol. Ug sumala pa ni atong 2006 gihapon June 9 mi celebrar kini sa pinakaunang 3-day national holidays aron na sa pagsaulog mga kasyargaw sa 60 years ni King Bumibol Adulyadej ingon nga hari sa Thailand o king sa Thailand. Samtang ni atong June 9, 1963 birthday karon ni Johnny Depp. Kung kinsa man ang mga nag-birthday karon, ka-birthday ninyo mga kasyargaw si Johnny Depp. O ka-birthday usab ninyo si Natalie Portman mga kasyargaw. Kay birthday usab niya karon June 9, 1981 gianak o gipanganak si Natalie Portman dito na sa Jerusalem, Israel. Samtang karong adlaw usab June 9 o petsaha June 9 1975 ang Pilipinas ug China istablisar og diplomatic relations mga kasyargaw sa matag usa nga nasod. Ini base na sa Proclamation number 148 base na kini sa pagpirma sa joint communique dito na sa Beijing na formal nga pag-establish sa diplomatic relations sa duha ka nasod lalom sa ambassadorial level. Mao kana mga kasyargaw ang latest na information, history o trivia alang na kaninyo. Samtang sa pinakaulahing bahin nato sa atong mga balita, mga pulis nga natakdan sa COVID-19 padayon nga nadungagan. Nadungagan na usab ang ihap sa mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa hanay sa kapulisan. Base na sa ulahing datos, miabot na sa kinatibuk ang 373 ang ihap sa mga nagpositibo sa virus sa hanay sa kapulisan. Sa maong ihap na ay 208 na ang nakarecover, samtang naa sa 5 ang namatay. Dili lamang kini, misa ka usab ang ihap sa mga probable case sa ihap nga 716 og suspected cases nga naay ihap nga 760. Samtang gipayuhan sa opisyal sa PNP ang mga personahe niini nga makikontak sa health service niini kung makasinati sa mga sintomas ang maong mga kapulisan. Let's pray mga kasyargaw, atong iampo ang atong mga frontliners na unta na dili na sila matakdan sa maong virus kay sila man ang nagprotektar kanato matag adlaw. Thank you mga kasyargaw sa inyong suporta. Thank
thank you kay ang atong programa mga kasyargaw alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Salamat sa tanang viewers nato. Thank you po. O sa atong mga ni-react din na sa atong live stream karon. Maraming salamat po. Good morning kaninyong tanan. Ang atong programa mga kasyargaw maghatag kaninyo sa latest information din na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasud Pilipinas. Hangtod din hina lamang mga kasyargaw ang atong pag-uban din na sa atong live stream sa programang Siargao TV News. Kini si Kuya G moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas.